Okay, so good morning diha sa Pilipinas, no? Good morning, may buntag. So on. Okay, so may hapon na diri sa mua. So ang nag-una mo diha actually so on, no? So salamat kaayo nga naana pud ta karon sa atong pagbasa sa Biblia, no? So maayo gid kay igsuon nga atuhang tagaan og pagtagad ang pulong sa Dios kay mao kini ang atong kalanon sa matag adlaw. Basig natingala kanong anong hapon ko magbasa og kanang mag-record og ing-anin, no? But anyway, kay buntag diha sa inyo ha, kuha diha hapon. But kini siya akong ginahimo tungod kay kung buntag dili kay ko ka-record kay usahay mabisi sa kansa kong mga anak, no? Mag-prepare sa eskwela. Pero before ana kanang natulog pa sila, nakoy devotional pod, no, nga ginahimo. Pero di ko ka-record kay tulog pa man akong mga anak, no, basig makamata sila. So pag makamata na sila, di po ko ka-record kay saba na pod, no. Pero karon mga ing-aron nga panahon, nga mga oras, tuwa sa sila sa school, no, tuwa pa sila sa school. So sunduon na pud ta nako sila unya tiod-tiod. But before nako sila sunduon, igsoon gusto ko nga magbasa og i-record nako, no, ang Biblia or ang pagbasa sa Bisaya nga pinulungan sa atong buhi nga Dios. Kay kini makahatag na tog dugang kanang kalig-on sa atong pagsalig sa Ginoo, no? Lahi ra gyud nang magtuon pud ta, no? And so kini akong gihimo para katong mga kaubanan nato, no, nga nasa lain-laing mga nasod, labi na tong naa sa mga lugar nga ginabawal ang mga Biblia. At least, no, makakita sila sa video o makapaminaw sila sa pulong sa Dios, no? Kay naay mga lugar gyud nga mga Muslim areas nga dili sila pwede mo dala og Bible, di sila pwede magkuan og Biblia. Pero kini siya, I hope nga makatabang sa mga kaigsuonon nato, no, nga naa sa nagkanlaing lugar sa tibok kalibutan nga kini gamiton sa Dios aron magminister sa atong matag usa ka kinabuhi. So, igsoon before ta magpadayon, magampo sa ta. Hallelujah. Oh, dalago nagmahimayaon ng mga Dios. Salamat kay Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Lord. Sa lain sa mga adlaw nga imong gihatag, Lord, labi na sa mga taga Pilipinas, Ginoo, nga maupay pagmata, Lord. Salamat kay Ginoo sa laing adlaw nga imong gihatag kanila. And kanamo diri salamat sa kusog nga imong gihatag, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Lord, ikaw mong ginaimbitahan nga mamuhat sa among kinabuhi, Lord. Maghari ka, Ginoo, sa among huna-huna o kasing-kasing. Mag-ari ka, Lord, sa mong kinabuhi. Kay nasayod mi nga hapit na ikaw mo balik. Tabangi mi, Lord, nga may niton kami nga magpaabot kanimo, oh God. Salamat, Lord. And I pray na bisan pa ka itong mga mananaw ani nga video, Ginoo. Sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan, Lord, I pray nga ikaw mamuhat silang kinabuhi usab. Lord, I pray nga mong i-ignite ang kalayo sa ilang kasing-kasing, Ginoo, nga mahimo silang madasigon nga mga lagad kanimo, ugat. Samtang kami magpaabot sa imong pagbalik, Lord. Tabangi kami, Ginoo, nga ang among huna-huna og kasing-kasing may direct diha kanimo, Ginoo. Kung ang among huna-huna, Ginoo, kanunay makonect sa imong gingharian, oh God. Lord, ingon nimong pulong akong ikaw among unahon, Ginoo. Kang imong pagkabuutan, pagkamaayo, pagkabalaan among unahon, Ginoo. Ang tanang butang imurang igadugang nganhi kanamo. Busa ni ining taknaa, ikaw among pasidunggan o pasalamatan. Ikaw among ginaimbitahan nga mamuhat karon samtang kami magabasa sa imong mga pulong. Lord, gi-welcome ka namo niini nga mo ang conversation karon, ikaw Ginoo magapataliwala ug mahimaya ka sa tanan in the mighty name of Jesus. Lord, thank you kaayo sa imong gugma. Amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, wait. Hallelujah. Oh God, thank you Jesus. Holy Spirit, you are here. Hallelujah. Oh God, thank you Jesus. Thank you, Lord. Praise God. Hallelujah. No? I know nga ang Ginoo nag-uban jud ka nato kanunay, no? Salamat sa Dios sa walay katapusan. Thank you, Lord. Remember nga ang Ginoo kanunay nag-uban nato. No, yeah. Ingon ang pulong sa Dios nga ang iyang pulong mao ang ato ang lampara sa atong mga tiil ug ang iwag sa atong mga dalan. Hallelujah. I think ang akong bulb murag
nagkurap-kurap man, no? Pero dili ta magpa-kuana na, no? Magpa-disturb o magpa-distract. Ginoo, ikaw na bahala sa bulb. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Glory to God. So, the Holy Spirit is here. Hallelujah. Glory to God. Okay. We welcome you, Holy Spirit. We welcome. Okay. So, nanataron sa Deuteronomy chapter 29, verse 1. Thank you, Lord. Hallelujah. Kaingon diri sa verse 1, mao kini ang gitagaan kini og titulo nga ang Ginoo nakigsabot sa Israel dito sa Moab. Hallelujah. Okay. Okay, ingon diri, mao kini ang giingon sa kasabutan nga gisugo sa Ginoo nga himuon ni Moises sa katawhan sa Israel dito sa Moab. Dugang kini sa kasabutan nga iyang gihimo uban kanila dito sa bukid sa Sinai. Hallelujah. Sweet kayo ang presence sa Ginoo. Thank you, Lord. Gipatawag ni Moises ang tanang Israelita o giingnan niya sila. Kamo mismo nakakita sa gibuhat sa Ginoo kang paraon dito sa Ehipto ug sa tanan niyang opisyal ug sa tibuok niyang nasod. Nasaksihan ninyo ang makalilisa nga pagsulay og mga timailhan og milagro nga iyang gihimo. Amen. No, milagroso nga tumboy nga Dios igsoon. Apan hangtod karon ang Ginoo wala muhatag kaninyong pang-isip, mata o dalunggad nga makatukib ni ining tanan. Makatukib ni ining tanan. Gigiyahan kamo sa Ginoo dito sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig ug wala mga gisi ang inyong bisti o mga daot ang inyong mga sandalyas ug wala maunsa ang inyong mga tiil. Hallelujah. For 40 years igsuon, no? Wow. Ako na-imagine ba, no? Ilang sa nina for 40 years wala na unsa. Ilang tiil wala na unsa. Inga nakagamahanan ng Ginoo igsoon. Oh. Salamat, Lord. Nagpailag yun ang Ginoo ba nung wala imposible sa iya. Namatay mga problema gamay usahay murag dali ra ta matarog ba, no? Pero pahinumduman kanon na ito sa Ginoo nga even katong mga Israelita kanito for 40 years wala niya gipasagdan. Giprovide niya ang ilang mga panginahanglan. Pagkaon, sanina, tanan, no? Nya ilahagaling balay ato sorry, son. Lamit kay presensya sa Ginoo karon. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Pero iyang i-provide sa matag adlaw for 40 years igsoon sa wilderness, no? Na-remember na ko tong story kani ka Moses man utong sa Exodus ba nga naglakaw sila, no? Kini murag pagkuan na lang ni pagsaysay sa nahitabo bitaw pag-remind sa mga Israel kay nakalimot sila. Kita pod baya, no? Mura pod tag Israelita makalimot. Nga maayo magid ang Ginoo ba, no? Wala man ta niya gipasagdan pero usahay makalimot ta. Pero ang Ginoo magpainumdum nga mabalik ta sa iya kay siya ang ato ang manunubos. Siya gyud permite ang magtatabang. Unsa nato nga panginahanglan siya adunay pagtubag na adunay solusyon sa tanan. Ngay mong naagian karon, no? Dili gyud ta mawad-ag kanang paglaom. Siguro sa in the moment nga murag na
kuan baka kung nakaysakit karon or sa ba na imong ginatubang nga murag nabalaka ka gamay igsuon kini pagpahimangno sa Dios nga dili ta niya pasagdan, no? Iyang i-provide atong mga panginahanglan. Siguro nanginahanglan ka karon. Na kay mga panginahanglan karon nga ang Ginoo ray nasayon. Kini usa ka pahimangno nga dili ta pasagdan sa Dios. Siya ang mag-provide. No? Great provider siya igsoon. Iyang i-sustain ang iyang mga katawhan. Iya tang i-sustain, no? So, sa kapahimangno karon. Padayon ta. Hallelujah. Okay. Whew. Okay. Dito wala kamo, verse 6. Dito wala kamo makakaog pan o makainom og bino apan gihatagan kamo sa Ginoo sa inyong gikinahanglan aron masayod kamo nga siya mao ang inyong Dios. Diba? So, muna ko giingon, no? Nga ipakita gid sa Ginoo nga siya nga atong Dios, no? Sa diha nanginahanglan ta mo tawag ta niya siya mo provide, no? Okay, so verse 7. Sa pag-abot ninyo dinhi nakig-away kanato si Sihon nga hari sa Hisbon og si Og nga hari sa Basan apan gibuntog nato sila. Nailog nato ang ilang yuta o gihatag ngadto sa mga banay ni Ruben, ni Gad og sa katunga sa banay ni Manases. Tumana gayud ang gimbutan. Tumana gayud ang gimbutan niining maong kasabutan aron mo lampos kamo sa tanan ninyong paningkamot. Amen. Mao na ang perminti gina-remind sa tuwa sa Ginoo nga motuman gyud ta sa mando sa tong buhi nga Dios, no? Dili ta magsupil-supil. Hallelujah. Sahay baya guilty pug kuan, no? Nga bisan og gingnan ta sa Ginoo nga dili diha. Madto gihapon ta. Dili na mao pagkanahan gihapon ta, no? Kailangan mo forgive ta usahay dugay na to ma-release. Murag ana ba, no? Pero ang Ginoo pa kanang dako kayang pasensya sa tuwa igsuon. Ginapaabot ta niya nga mo surrender sa iya. Sa diha mo surrender ta tabangan ta niya nga mahimo nato ang angay natong buhaton. So thank you Jesus. Okay, so verse 10. Karon atubangan sa Ginoo nga inyong Dios nagtindog kamong tanan ang inyong mga pangulo sa banay, ang inyong kadagkuan og mga opisyal og mga tanang mga Israelita, mga lalaki, mga babay og mga kabataan uban sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo og nag-alagad kaninyo. Aniya kamo karon dinhi aron sa pagdawat sa kasabutan nga himuon sa Ginoo uban kaninyo niining adlaw. Amen. Maoy tuyo niya ang paghimo kaninyo nga iyang katawhan. Hallelujah, no? Ang katuyuan sa Dios, no? Ingon diri maoy tuyo niya nga niyang paghimo kaninyo nga iyang katawhan og nga siya mahimo nga inyong Dios sumala sa gisaad niya kaninyo og sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac og si Jacob. Dili lamang kay kamuray iyang gipakigsabutan kundi lakip ni atong wala pa dinhi uban kanato niining adlaw atubangan sa Ginoo nga atong Dios. No? Hallelujah. So nanay plano ang Ginoo daan igsuon nga kita mahimo niyang mga katawhan, no? Ug siya atong mahimo nga Dios, no? Hallelujah. Thank you Jesus. 16. Nasayod kamo sa atong kahimtang didto sa Ehipto ug kun giunsan nato paglatas sa kayutaan sa ubang kanasuran. Nakita ninyo ang mga butang nga naangay isalikway ang ilang mga Dios nga kahoy o bato, plata o bulawan. Pagmatngon kamo nga walay usa ka ninyo nga mobiya sa pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. No?
Pahimangno na usab pagmatngon kamo nga walay usa ka ninyo nga mobiya sa pag-alagad sa Ginoo nga atong Dios, ug mag-alagad hinuon sa mga Dios sa ubang kanasuran, kay tingali unyag may usa ka ninyo nga mahisama sa gamot nga mahimong tanom nga pait ug makahilo. Hallelujah. So magmatngon kita igsoon, no? Ingon diri pagmatngon kamo nga walay usa ka ninyo nga mobiya sa pag-alagad sa Ginoo nga atong Dios. Mga lagad yun tagin sa Ginoo igsoon, no? Hallelujah. Sorry igsoon. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. 19. Og inig kabati niya sa mga gimbutan og mga tulumanon sa kasabutan, dili siya angay moingon nga walay kadaot nga mahitabo kaniya bisan pag magpadayon siya sa iyang pagkagahig ulo, kay makadaot kini sa tanang tao. Maayo og daotan. Hallelujah. Dili gayod mo pasaylo kaniyang Ginoo. Verse 20 na nigsoon. Musilaob hinuon ang iyang kasuko batok ni anang tawhana ug mahiagom siya sa tanang tunglo nga nahisulat ni ining basahuna, no? Kung magsimbag laing Dios na agayoy tunglo nga moabot dito sa iyaha, no? Ingon verse, papason gayud sa Ginoo ang ngalan sa maong tawo. Na kung mobalhin di ay tawag simba, no? Imbis nga si Ginoong Hesus lang atong simbahon niya, mobalhin nun ka sa Dios nga kahoy, plata, bulawan ba na. Ingon diri nga papason sa Ginoo ang imong ngalan sa basahon, no? Ingon diri papason kayo sa Ginoo ang ngalan sa maong tawo. 21. Hinginlan siya sa Ginoo gikan sa tanang banay sa Israel ug kastiguhon sa tanang tunglo diha sa kasabutan nga nahisulat ni ining basahuna. Okay, so ang mga Israelita kuan kayo ang ilahang kuan, pero kini applicable gihapon ni sa tuigson kung maminaw lang gyud ta sa pulong sa Ginoo, ang balang espiritu gyud magkig-istorya sa tuwa pinagi sa iyang pulong, no? Nya matingala na lang ka makahilak ka tungod kay ang presensya sa Ginoo kanang kusog kaayo, no? Kusog kaayo. Salamat Lord. 22. Ang inyong mga kaliwat ug ang mga langyaw nga gikan sa halayong dapit makakita sa mga katalagman ug mga balatian nga ipahamtang sa Ginoo kaninyo. Sorry. Ang inyong yuta mawad-an sa katambok ug malukob sa asupre ug asin. Wala gayoy tanom nga motubo didto bisan gani ang mga sagbot. Mahisama kini sa Sodoma ug Gomora, sa Adma ug sa Siboem nga gilaglag sa Ginoo tungod sa hilabihan niyang kasuko. Unya mangutana ang tanang kanasuran, nganong gihimo man kini sa Ginoo sa ilang yuta? Unsay hinungdan nga nasuko man siya pag-ayo? Mao kini ang ilang itubag. Kay gisalikway man nila ang kasabutan nga gihimo sa Ginoo ang Dios sa ilang katigulangan. Uban kanila sa dihang gikuha nila sila sa Ehipto. 26. Nagsimba ug nag-alagad sila sa ubang mga Dios nga wala ipasimba kanila sa Ginoo. Busa misilaob ang kasuko sa Ginoo sa iyang katawhan ug gipahiagom sila sa tanang tunglo nga nahisulat ni ining basahuna. Sa hilabihan niyang kasuko gihinginlan niya sila gikan sa ilang nasod o giabog ngadto sa ilaing nasod diin atoa sila karon. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. 29. Adunay mga tinago ang Ginoo nga atong Dios nga wala niya ipadayag. Apan gipadayag niya ang iyang balaod ug angay kining sundon
Sundo nato og sa atong mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Amen. Praise Jesus. So mao to igsoon ang chapter 29 sa Deuteronomy, no? Karon atong ipadayon kay murag napatay gamay nga time, napatay gamay nga oras. Padayon nato ang chapter 30. Hallelujah. Ang kondisyon aron ang katawhan mapasig uli og mapanalanginan, no? Hallelujah. Okay, so verse 1, sa chapter 30 is on. Unya sa panahon nga mahitabo na kaninyo kining mga panalangin ug mga tunglo nga akong giingon kaninyo, mahinumduman ninyo ang akong pagpapili kaninyo kung adto na kamo sa mga nasod diin kamo patibulaagon sa Ginoo nga inyong Dios. Verse 2, kung mobalik kamo og ang inyong mga kaliwat ngadto sa Ginoo nga inyong Dios, og tumanon ninyo sa tibuok ninyong kasing-kasing og kalag ang tanan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw, iuli niya ang inyong mga bahandi. Iuli niya ang inyong mga bahandi og kaluy-an kamo niya ug unya panguhaon kamo niya gikan sa mga nasod diin kamo patibulaaga. Verse 4, bisan pag adto kamo ilabay sa kinalayuang suok sa kalibutan, kuhaon kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Hallelujah. Praise Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Og dadon ngadto sa yuta sa inyong mga katigulangan aron manag-iya kamo niini. Himuon kamo niya nga mas mauswagon. Hallelujah. Og mas daghan kaysa sa inyong mga katigulangan. Praise the Lord. No? Bag-uhon niya ang kasing-kasing ninyo. Thank you, Jesus. Og sa inyong mga kaliwat aron higugmaon ninyo siya sa bug-os ninyong kasing-kasing og kalag aron kamo mabuhi. Hallelujah. Thank you, Lord. So ang Ginoo lamang kayo igsoon ang makabag-o sa tong kasing-kasing. Praise Jesus. Thank you, Lord. God, we offer you our hearts. We offer you our hearts, Lord. Have your way, Jesus. Give us a new heart, Lord. A heart that is undivided, Lord. That pleases you, Jesus. Hallelujah. Okay, 7. Ipahamtang niya kining tanang tunglo ngadto sa inyong mga kaaway nga naglutos kaninyo. Verse 8. Og alagaran na usab ninyo ang Ginoo og buhaton unya ninyo ang gisugo ko karon kaninyo. Amen. Verse 9. Himuon kamong mauswagon sa Ginoo sa tanan ninyong paningkamot. Hallelujah. Thank you, Lord. Musanay kamo og ang inyong kahayupan og mudaghan ang inyong abot. Ikalipay niya ang paghimo kaninyong mauswagon, ingon nga gikalipay niya ang pagpauswag sa inyong mga katigulangan. Kon patalinghugan ninyo siya og tumanon ninyo ang mga sugo nga nahisulat ni ining basahuna, ug kon mobalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinasing-kasing gayod. Amen. Thank you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Okay, verse 11. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit, busa dili kamo. Sorry. Okay. Wala kini didto sa langit, busa dili kamo makaingon. Kinsa may muadto sa langit aron pagkuha niini alang kanato aron kita makadungog og makatuman niini. Wala usab kini didto sa tabok sa lawod nga moingon kamo, kinsa may mutabok aron magpagkuha niini aron makadungog kita og makatuman niini. Duol ra kaayo kini kaninyo.
anaara kini sa inyong baba o kasing-kasing busa, makatuman kamo ni ini. Hallelujah. 15. Karong adlaw pagpili kamo ni ini. Kinabuhi ba o kauswagan o kamatayon ba o katalagman? Kung tumanon ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios, nga gihatag ko kaninyo karong adlaw nga mao ang paghigugma sa Ginoo nga inyong Dios, ang pagsunod sa iyang kabubuton ug pagbantay sa tanan niyang mga sugo. Hallelujah. Mahimo kamong lig-on ug mudaghan pag-ayo ug panalanginan kamo niya sa yuta nga inyong gipadulngan aron mainyo kini. Hallelujah. Apan kun inyong isalikway ang akong mga sugo ug madani kamo sa pagsimba ug pag-alagad sa laing mga Dios, sultihan ko kamo karon nga mga matay gayud kamo. Mubo lamang ang inyong kinabuhi sa yuta nga inyong panag-iyahon, iniglabang ninyo sa Jordan. Verse 19. Gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon, sa panalangin o katalagman. Busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad. Amen. Thank you, Jesus. Lord, yes, God. Among pilion, Ginoo, ang kinabuhi, oh God. Thank you, Lord. Verse 20, higugma ang Ginoo nga inyong Dios, alagari siya ug ayaw kamo pagbutang o pagbulag kaniya. So kung basahon pag-usab, higugma ang Ginoo nga inyong Dios, alagari siya ug ayaw kamo pagbulag kaniya. Amen. Kini makahatag unya kaninyog kusog og taas nga kinabuhi, inigpuyo ninyo sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac og si Jacob. Amen og amen. Thank you, Lord Jesus. Praise God. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, thank you, Lord. So, igsoon mo kato ang atong nahuman karon no, chapter 29 of chapter 30. So, thank you kay igsoon nga hangtod karon na apakadiha, and I hope no nga naagyud kitay na kutlo karong adlaw no sa atong pagbasa sa pulong sa Dios. Usa sa ni highlight sa kuha karon no nga dapat yun natong sundon ang atong buhi nga Dios. Nga dapat kitang maminaw kaniya magkinabuhi ta nga matarong nga musunod gyud ta sa pulong sa Ginoo. Siya gyud atong simbahon, siya atong higugmaon sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, sa tibok natong hunahuna og kusog. Kaingon diri kung pilion nato siya, no? Kita tagaan niya kinabuhi, no? Unya iyahatang panalanginan ug walay katalagman nga mahitabo sa tong kinabuhi. So igsoon, salamat kaayo nga hangtod karon na apakadiha. Kita na punta sunod higayon, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. God bless you igsoon ug salamat kaayo sa imuhang pag-uban kanako. Amen.